ng pasakit ay kung saan mawawagi. Kidlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga pagsugod, ato ning sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo kita. Bisa amahan namo ka Dios nga makagagahom, Dios nga nagatiman ka namong tanan, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod ug nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Imo kaming gitagaan kusog, imo kaming gitagaan og maayong panglawas labos sa tanan maayong panahon, maayong adlaw ug mga panalangin. Kanunay nimo o Dios nga gipaabot ka sa matag usa. Imo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong sa panahon nga kami mamati kanimo. Nga duna kayud kami makatunan og masabtan nga mga mensahe nga mo'y gikinahanglan namong ma-apply sa among pagpuis kalibutan aron kami mahimong mainandamon ug sangkap kami nga mahimong takos sa pagdawat sa imong mga panalangin. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Salamat Amahan sa imong pag-uban ug pagproteksyon ug pag-amuma kanamo. Among isalig diha kanimo among kinabuhi. Kinasayad kami nga kung wala ka, wala mi mahin. Ubanay kami niining taknaa, niining adlawa nga ikaw ang Dios, pangulo ka namo, magapamuhat ka sa among kasing-kasing. Din sa tanang mga buluhaton, mga panalangin nga imong gipiyal ka namo, nga imong gisalig ka namo, amo kining magamit diha sa pag-alagad kanimo. Among gideklarar o Dios ang panalangin nga mao'y moabot sa matag Pinoy-anan sa tanan nato mga kaigsuonan o kahan.
Ikaw ang Dios magapanalangin sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, dalaygon ang Dios sa matag usa. Maayong buntag, maayong pakiguban sa tanang mga tigpaminawan sa 11.3 Shine FM. Anano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Maayong pakiguban ni Nerves Alim Alitipad. Maayong buntag diha sa imo pastor Rochelle Gabas Singgit. Maayong buntag pastor og sa tanang viewers. God bless. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati ni Gina Kamahalan. Maayong buntag pastor og sa tanang viewers og listeners. God bless you pastor uban sa tibok mong pamilya. Request kog song Milagroso. Salamat kayo sa inyong pag-uban o pag-request sa mga awit makalangit. Pagsamba sa'yo, Jesus, dakilang ang totoo. Ang lahat ay masasaya. Mayong buntag, may pag-iguban ni Jumalin V. Apatan. Good morning, Pastor. Nindot kayo ang pulong sa Ginoo. God bless. Amen, no? Walay sama kamaayog kanindot sa pulong sa Dios. Si Prince G. Molas, mayong pagpaminaw og happy watching, happy listening ni Sister Diana Joy Love. Ni Jocelyn Oligar, maayong buntag pastor og sa tanan. God bless po sa tanan. Si Rian Sumanday, good morning pastor. Salamat, nakadungog na pod ko sa imong pulong pastor. Shout out from Digos pastor. Magpatabang ko pag-ampo pastor sa ako maayo akong kalintura. Ayohon ka sa Ginoo sa imong hilanat. Pagawas ka sa Ginoo sa bisan unsang balatian. Si Lini Silis Tilabitad, happy morning sa tanan Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Pwede request song pagkamaayo mo Hesus. Maay buntag, maayong pagpaminaw sa tumakigsunan nga nanuka diha sa Capitol site diha sa Cebu City. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo, Jesus, dakilang ang totoo. Ang lahat ay masasaya, Jesus, papupurihan. Good morning ni Sister Gingging Simpron. Good morning Pastor. Matod pa usab ni Sister Diana Jola. Si Delilah Dila Pinya Sawan, maayong nga buntag. Pag-greet po mga kapatid ko sa Uman po na si Pearly Joy Sawan Dila Pinya, Maria G Dila Pinya og Sawan. God bless always. Si J Mart Villanoca, matod pa maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang kanunay nagsunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios ani nga mabati na usab kanamo ang ihang mga pulong. Request ko, o Hesus patawad. God bless Pastor. Ang Dios maguban kanatong tanan. Akong tagaag pagtagad mga kaigsunan, Milagroso, awit makalangit nga gipaabot diri sa ato nga programa. Good morning Pastor Gideon. Good morning Pastor. Dalaygon ang Dios sa Dios to all viewers. Nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless sa tanan sa tibok mong pamilya Pastor. Gikan ni Sister Gingging Simpron. Si Marjorie sa Ghana, matod pa. Good morning Pastor. Naglantaw mi diri karon. Greet na ko akong auntie Glenn. Maayong Auntie Glenn. Ug akong mama nga naminaw karon sa pulong sa Ginoo from Pikong Evangelical Church of God. Request kog song ning dapit. God bless you. Mayo nga pagpaminaw ni Ani Laginon Kuimi, mayo nga buntag pastor na minaw mi diri sa Bugo Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. Shout out ko nila Jason Pakulanang Kuimi, Mary Rose Belerias Laginon ug Ana Laginon, Pilerio
Pilario Laginon, Angie Laginon, Mama Ninit, Nanit o Pakulanang Koimi. May pagpakiguban ang Dios magpanalangin kanini. Si Judy Jojo Asuncion, maayo nga buntag pastor. Gideon, request kog Jesus atong higala. Okay, ato ning tagag pagtagad. Mayong buntag pastor, live na ka sa 96.7. Request kog song Dili Ko Ikabaylo gikan ni Brother Hifpat, no? Salamat kaayo brother eh. Si Jocelyn Bagyo, maayo nga buntag pastor, may buntag, may pagpaminaw. Ni Kobe Jan Sermona, good morning pastor. From Negros Occidental pastor. Pwede request kanta kanang si tatay og si nanay, dugay nas pagtuo. Wala pa mabag-o, kay nindot paminaw na agyod. Listen, God bless po. Mayong pakiguban ni Kobe Jan Sermona. Good morning, ug mayong pagpamati ni Mary Jane Kalimot Himina nga nanong diha sa Danau City, North Cebu. Maayong buntag ug ang Dios magpanalangin. Request awit makalangit dili ko mabuhi gikan ni Rian Sumanday. Si Joel Maguan, maayong buntag ug si Liti Gondaya, maayong buntag ug sa tanang pastor. Blessing kaayo ka sa tanang pastor pinaagi sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. To God be the glory. Request og si Roger Imar Umbilayan, request ko song pastor na ay rason. Ako ra ning ipang-save para kung doon na ba'y butang na ko diri sa ato ang files, ako ra ning pangitaon. Si Bongbong Ruam, maayong buntag, magpa-apil ko pre pastor nga ang family mansiya tagaan og kalig-on og comfort sa Ginoo sa pagkamatay sa ilahang anak nga sa July 11 pakatuig, no? Kauban namo sa simbahan namatay tungod lang sa hilanat. Ang Dios magalig-on, magadasig sa ato mga kigsunan diha o ato nang dadon sa mga pag-ampo. Si Mary Jane Kalimot Himina, pastor, request niya ako palihog pastor og sa ngalan mo Hesus. Daghang salamat pastor, and God bless pastor and to all your family. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, God bless pastor og good morning sa imong asawa og duha ka anak. Kag sa sunod sang imo nga live, kag sa tanan nga minaw sa pulong mo kinabuhi ko, request og susiha ang kasing-kasing ko. Mayong pagiguban ni Digina Jamelin. Mayong buntag pastor watching from Jinsan. Mayong buntag sa ato mga kaigsunan sa Jinsan. Si RCL Matondo, mayong buntag pastor og shout out to my family Marondo family og labi na sa among host pastor og pastora Dalot. God bless from Purok Milcomo Baliton Glan. May buntag, may pakiguban, no? Si Joy Panhay watching right now og si Ana Laginon matud pa, maayong buntag pastor. Kagaan sa paminawon makadungog kus imong mga mensahe pastor. Salamat sa hikap sa Ginoo sis. Salamat sa pagpamuhat sa Ginoo yung kinabuhi. Og shout out ko pastor to all my family Himina. Ika ni Sister Mary Jane Kalimot Himina. May buntag, may pakiguban. God bless sa tanang mga Himina family. Si Crisanta Pogoy, maayong buntag pastor, og sa tanan nga nagsunod ni ining maong programa. Magpasalamat gyud ko kaayo ni ining imong programa tungod kay daghan sa mga sakop sa among simbahan nga magsunod sa imong programa. Wow, no? Salamat kaayo gikan ni Crisanta Pugoy. Dalaygon ang Dios nga paday nag-uban. Si Ana Laginon, thank you ding Ani Laginon koimi sa pag-greetings. Likewise to you and God bless. Awit makalangit nga atong tagaag pagtagad pagka maayo mo diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Cecil Mangsayaw Navarro, good morning. Og si Paps Dillon Mengito Garces, maayong butag pastor dalaygon ang Dios nga maoy atong tig-atiman. Salamat sa Ginoo nga na hilanat sa akong anak naayo, no, akong anak hina. Kaninang buntag dalaygon ang Dios. Si Kobe Chan Sermona, good morning pastor, God bless po.
namati kami diri sa Negros. Ma-request kog kanta pwede pastor, Biyai ang Sala. Ang title. Thank you po. Biyai ang Sala. Ako ani nga pangitaon diri. Pero daghanang mga awit makalangit nga ato ang nadawat nga mga gi-request diri. Siguro dunay mga awit nga dili usab na nato mapatukar. Si Ana Laginon, God bless you pastor og sa tanang listeners and followers. Crisanta Pogoy, request kog awit makalangit pastor, dili ko ibaylo. Wow. Si Wilma Crescencio, good morning pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka. Makabati na pod mi sa mensahe nga ipadayag sa Ginoo dinha nimo pastor. Daghan jud kaayong salamat sa imong kinabuhi nga gigamit ka sa Ginoo. God bless pastor Gideon og sa tibuok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Si Marlene Ganganera, good morning pastor and God bless you always. Okay, salamat. Amen, no? Si Janer Paculana, good morning pastor, watching from Danao City, Cebu. Thank you pastor. God bless natong tanan. Si Rian Sumanday, akong shout out, akong kauban diri pastor, naminaw sila. Greet nako si Mars Gisa og Ate Rosario. Rosario, Madam Christy, mga panday diri pastor, naminaw sila. Wow. Madam Christy, may buntag. Ang snacks, snacks okay na ba? Dito no, pag kana bitang magpatrabaho ta, matod pa dapat concern mo feel gyud ta no, dili gyud nato malikayan nga murag maluoy ta, kana bitang concern ka ita nga sa to mga trabahante nga maka snacks gyud o niya kanang maabuan nato sila. Ano kayo, salamat kayo sa inyong pakiguban. Happy to listening this program. Okay, ning maong programa nano ka diri sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Province of Cebu. Si DJ Lara matod pa. Lara Mi Velando Gantalao. Good morning pastor, on air na ka sa Shiny FM 95.9 Batang Tihel, Giholngan City. May butag mayong pagpaminaw sa tanang mga listeners sa 95.9 Shiny FM diha sa Giholngan City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa tanang mga DJ sa Shiny FM ug sa tanan nga mga pastor sa Shiny FM, pinanguluhan ni Pastor Kim Ryan Makasaol ug ni Ma'am Aisa Makasaol. May buntag and God bless. Awit makalangit mga kaigsuonan nga atong madungog diri sa atong panag-uban, o Hesus patawad. O Hesus patawad. Ikaw nagbigay ng kagalakan. Ikaw na
kabutihan. Oh Jesus, dakila ka, inalay mo ang buhay para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuwis ng buhay. Oh Jesus, dakila ka, inako mo aming mga kasalanan. Oh Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Oh Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Jesus patawad, nindot kayo mga kaigsonan, ang awit makalangit nga atong nabati diri sa atong nga panag-uban. O Jesus patawad. Ako tagaan og pagtagad mga kaigsonan, sa dili pa nako tagaan og pagtagad ang ning dapit. Ako sang katahon mga igsoon, ang gi-request diri si tatay og si nanay nga wala pa gid mabag-o. O niya nganong wala pa mabag-o, unsay mga rason og hinungdan naa sa unod sa kanta si nanay ug si tatay. Ako ra ning gi-series mga igsoon ang inyong mga awit nga gi-request diri sa programa para walay masayloan, og ako ning gisunod kinsa tong una, kinsa sunod sa una mana pasunod lang gyud. Og ang uban nga gi-request nga naulahi gyud dili na nato matagaan og pagtagad kung wala nay oras, pero kung napay oras atong matagaan og pagtagad. Si nanay ug si tatay diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nanay si tatay dugay nas pagtuon, apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil maguti. Sila ang karnero nga gikuto, na nag-as ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kay gilintuwad lagi sa dagong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, sa Biblia gyud tudloi, tudloi pa aron mahigmata, ang Kristohanon nakatulog pa. Pastor, kami kaloy ayaw intang kami iga kay sakit na, kay kon amo pang maagwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon, balos po si pastor, individual baya ang salvation, kay kon dili ko kamo padlongon, sa impierno kamo pagsunugon. Concern na di ay si pastor. Si nanay si tatay dugay nas pagtuon, 30 years na, apan kinabuhi wala yun mabago ako'y. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkutil, awagin mabago.
Sila ang karero nga kikuto. May libon pa, may libon pa. Nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo di mo tunga. Kay lintuad lagi sa dakong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, may sa Biblia gyud tudloi, tudloi, tudloi pa aron mahigmata kamgunta. Kristohano nagduka-duka ba, pastor kami kaloy-a, kaloy-a, ayaw intaon kami ika. Kay kon amo pang maagwanta. Usa ka bulan kausara mo simba. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kon kamo dili igon, dili usab kamo makakaton. Kay kon kamo dili badlungon, ablion niya ang ikaduhang kamatayon. Wala nga, pasalamatan nato nga ang pastor nato mga kaigsuonan dili gyud mahadlok muwali, maigo og matapsingan, at least makaamgutang tanan. No? Salamat sa Ginoo. Ning dapit awit makalangit dire sa to programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ning dapit. Sa itong programa mga kaigsuonan, alas 10:12 na sa kabuntagon. Padayon tang maminaw sa mga awit makalangit o paghatag panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe nga gipabot diri sa atong programa. Naway lalain ang pulong mo kinabuhi. Si Christian sa Silario, good morning ni mo diha, Brad Christian. Og si Lorena Traya, good pastor, good morning pastor, pa-request prayer nimo pastor. Akong simod gabi gahubag kaayo unya akong kamot sige og katol gabi human hubag sa katol ko pastor unya gibati ko og kahadlok gabi og kakuyaw pero gi warrior prayer nako mao to na feel nako na hinay og ayo wala gyud mo kusog-kusog karon pastor ni gamay na ang hubag sa ako simod og akong kamot pero akong liog lang kay mura og mihugot usahay unya akong heart kalit dili kaayo ka ginhawa. Naa siguro kay allergy, naa kay nakaon nya wala man dagway nanurok sa imong panit. Pasiog na ay sapat sad nga nipaak sa imuhang simod. Kanang simod ibutang na lang natog ngabel siguro no kay ang simod mura mag-og kuan kaayo murag lisod kain litok kon. Simod manggod. So ang simod mo na siya nga pwede na tong gamiton siguro baboy, simod sa baboy. Kuan lang ngabil lang no, ngabil. Ato nang iampo no. Siguro wala ba mapaaki no, labi na sa pres amo ang kauban nga napaakan og kuan kana bitang cute man itawag ana nya kubag gyud basig allergic ka ana. Si pagmata matot padre pagmata Kristohanon nindot sad no ang iyahang gibutang sa iyahang FB account pagmata Kristohanon. Good morning pastor, magpa-pray ko sa akong samad nga naa sa akong tiil dako kaayo. Okay, tambali nagkawan kanang dinokdok nga dahon sa kamunggay. Magkuha kag dahon sa kamunggay nya dukdukan nimo na dukdukon nimo na ang dugaan na ipatulo si mong samad. Utong daan para dili kay sakit. Ana lang siya maayo day na magampo ko unya ayaw lang usa daghana kay basig dako gyud kaayo unya basig dili nya kagagwanta. Ginagmaya lang pag patak-patak nang i-adjust lang kung kaya ba nimo ana lang kay tambal gyud na siya kanang duga sa dahon sa kamunggay no. Si Fernando Inihada
request kanta ikaw ang kusog from Davao. Ingon diri pagmata Kristohanon nindot yun no, pagmata Kristohanon niya mo ingon pukawa unya ko. Pagmata Kristohanon niya pukawa sad ko. Siguro nindot no, pagmata Kristohanon kay ganina ra kong nagmata. Ana lang ba? Kamatod pa, good morning pastor, magpa-pray ko sa akong samad. Ako naman ning nabasa no. Si Elena Alisna Tabay, Kuamag, maayong buntag pastor, God bless pastor sa imong programa karong kabuntagon. Salamat sa Ginoo nga anaa ka kanunay sa iyang gigamit sa pag-share sa pulong sa Dios. Naghatag kanamog kadasig ug kalig-on sa matag adlaw namong pagkinabuhi. Daghan na kaayo minakatunan nga kinahanglan namong i-apply ang pulong sa Dios sa among mga kinabuhi. Ang Dios magpadayon sa pag-bless sa imong kinabuhi pastor uban sa tibuok nimong pamilya. I receive Sister Elena, dalaygon ang Dios nga naga-atiman kanatong tanan ug mag-uban kanimo ug padayon mag-bless kanimo sa imong pamilya. Si Kuanin Kato Longgoyen, good morning pastor, dako kaayo pasalamat nako kay naka-follow ko sa ang pulong mo kinabuhi ko, kay bisan dili ko makasimba makadungog gihapon ko sa pulong sa Dios. Pinaagi kanimo pastor. Arabo man gud amo nako dire Manila, dili pwede magsimba tayong sa pagbasa pastor. God bless. Ang pagsimba dili gyud na siya mao ang kana bitang moingon ta nga wala ko kasimba kay wa ko kaadtong simbahan, dili na siya mao. Atong usbon gyud kinahanglan atong sabton ang insakto ba. Unsa man di ay nindot nga istorya, dili na to istorya kanang wala ko kasimba kay wa ko kaadtong simbahan. Kay ang mahitabo manggod kung ato nang sabton mga kaigsunan nga ang requirements di ay aron makasimba ka kanang moadto gyud kag simbahan, kinahanglan mo adto kag simbahan para makasimba ka. Kay og di ka moadto di gyud ka kasimba, dili man na siya maoy dapat ipasabot sa atong kaugalingon. Ang pagsimba mahimo nato na bisan asak ta. Si Daniel gani nga gibawalan sila sa pagsimba sa Dios og gitagaan sila balaod nga kinahanglan mo simba sila sa estatwa. Nakahimo maganig simbag daig si Daniel bisan tuan na sa langob sa leon. Nakahimo mangganay og daig ang iyang mga igsoon bisan taliwala sa kalayo. Si Pablo ug si Silas diha sa buhat nakahimo silang daig, nakasimba sila sa Dios. Nilugpitan pa gani ilang mga tiil. Ginapos pa ang ilang mga kamot. Gibutang pa sila sa pinakasuok dito sa prisuhan. Nakadaig sila sa Dios. Mga igsoon kos Ginoo, ang pulong pagsimba bisan kon ang imong amo di mo sugot nga moadto kag simbahan, pwede kang mosimba diha sa Dios nga imong gilagaran. Simbaha, ampui ang Dios diha sa imong kwarto, panirado kanang walay makadungog, dayon nimong katulog og human sa imong pagmata, batasana ang pagsimba sa Dios. Ang pag-adtog simbahan, mga kaigsuonan, mao ang pagsunod sa mga pahimangnog pasidaan o mga sugo sa balang kasulatan nga dili dapat undangon ang panagtingom sa pagsimba. Kay diha sa panagtigom sa pagsimba na ang pagdinasigay, na ang pagtinudluay o pag-inampuay. Pero sa atong panahon karon, mga igsuon tungod sa social media, dili ba di ay taka ampo o dili ba di ay mahitabo ang pag-inampuay? Mahimo ang pag-inampuay. Pinaagi sa pag-share sa mga pre-request. Ako mo share ko ninyo mga pre-request. Kamo mo share mo na ako og pre-request. Ako mo ampo alang kaninyo, kamo mo ampo sa Dios alang kanako. Maunay pag-inampuay. No, sorry. Maunay pag-inampuay. Mga kaigsuonan, ang pagdinasigay kanang doon natay panahon sa sag-usa, sama sa atong gihimo karon, mga igsoon. Wala nay kanabitawng kondisyon pa nga kinahanglan pang moadtog simbahan para mabati ang pagdinasigay na ang pag-inampuay tungod kay kung imong lantawon na ay pamaagi ang Dios nga mahitabo na bisan kung layo ta.
or lagyo ta sa mas atong gihimo karon. Nag-uban ta ni mong programa. Nagdinasigay ta, pahimangnoay ta og labos sa tanan mga kaigsuonan, nag-inampuay. Mga igsuon ko sa Ginoo. Muna nga dili gyud nato patuuhon atong kaugalingon nga wala ko kasimba kay wa ko katong simbahan. Ang pagsimba pwede nimong buhaton bisan ikaw ra usa. Si Bericio Sungi, good morning Pastor, watching from Saudi Arabia. Maayong buntag, maayong pakig-uban, dalaygon ang Dios. Ilabi na sa atong igsuon si Mary Rose Villarreal o si Annie Longgo. Yan. Good morning Pastor, watching from Padre Faura, Manila. Request kanta Pastor, Goodness of God. Muna ang ato na tong patukar ka ganina kanang maayo ka. Si Joey Gimel Alicando Rias. Good morning Pastor, watching from Negros Occidental. Maayong buntag Pastor, watching from Dumaguete City, gikan ni Vine P. Dilarion. Maayong buntag nimo di Sister Vine og si Lorena Traya. Maayong buntag. Aligre daw Pastor, ana sila Pastor Ngabel gyud. Ngabel alain pud nung simod. Kay kung iyong simod ni budlot kay ni hubag amora gyud og simod. Pero dili lang nato gamiton ng akong simod ni budlot, akong simod ni hubag. Amora ngabel siguro, no? Kay ang simod manggon murag pwede na kay nasang gamiton sa baboy. Simod sa baboy. Kay kung ingon putang ngabel, wa may ngabel. Simod man gyud ang baboy. Salamat kaayo no sa kalipay. Si Los Minda Galigo, may buntag Pastor, mag-uban kanunay ang Dios Ama imong kinabuhi. Wow, salamat kaayo sa prayer, Sister Los. Salamat kaayo. Si Piolo Villaver, hello, maayong buntag dira Pastor, musta dira? Okay ra gyud mi diri. Kamusta mo dira pod? Ang Dios magpanalangin ninyo dira. Asa ka ni nga kuan kanang lungwahe kanang dira gikan ni Brother Piolo. Si Maria Teresa Castiñeda, amen, praise the Lord Pastor, salamat gyud kaayo sa mga pahinomdom kanunay sa pulong sa Ginoo. Si Soyraida Regis, request kay buti-buti mo. Maayo nga pagpaminaw ni Nida Naro Tamba, morning Pastor, salamat kay naka-join ko karon tungod wala man good signal. Oy. Si Eljane Gomez Ivanias, maayong buntag Pastor, unsay title ato imo gikanta sa pangalan mo Hesus to? Ingon ko ato Pastor, salamat sa ngalan mo Hesus. Kuan siguro sa pangalan ni Jesus, wa nay pangitaon pa. I-search lang na sa ako ang YouTube channels ang pulong mo kinabuhi ko. Si Ashley Atindido, maibuntag og si Ate Lot Vlog. Request awit makalangit walay makatandi. Si Brother Josepino Parahan, blessed morning Pastor Gideon ug sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo. Matud pa ni Ate Lot, Pastor, mamati lang ko sa wali nimo. Dili ko maka-comment pas kay nag-work ko. Ingon ang uban. Human na noog comment. Salamat kay Ate Lot. Si Edgar Nuiz, maayong udto Pastor. Anaon ba ni pagbasa? Magpasalamat ko sa Ginoo tungod sa kamaayo ni Jesus. Amen. Sige no, si Philly Impes, maayong buntag, maayo nga pakig-uban. Ako sa nga andamon ang mga awit nga gi-request dire nga atong napasunod dire sa atong nga programa. Awit makalangit, dili ko mabuhi Ginoo. Magkagulian
Matod pa ni Elena Alis na tabay ko magpagmata Kristohanon. Reply day ni. Anang reply. Matod pa din ni Piolo Villiver still watching from Maitom, Katigbian, Bohol, country Philippines International One-Way Outreach Foundation Incorporated Church. Host Pastor Nestor Lamoste. Okay, salamat kaayo no. Kumpleto kaayo ni Brother Piolo Villiver. Si Rian Sumanday, amin pastor, murag gaan-gaan akong paminaw, nakadungog ko sa imong pulong pastor. God bless you pastor, grabe akong kalintura. Kuan lang, kanang ayaw lang gyud og kalimot sa pagpasalamat sa Dios. Ayaw kalimot sa pagdaig sa Dios. Giayo na kas Ginoo. Matod pa ni Piolo Villiver, naglaba ako karon diri. Mao da ingulay tubig kay nang laba di ay. Salamat kay sa inyo nga paglaba diha. Amping hinahinay pagkuso-kuso o niya may tagwala ray ulan. O niya wala gani ulan, kung naa gani ulan unya ni pagdagom kanang manglaba kinahanglan ayo hugwaswas para dili mo lagom, para dili mo baho bitaw. Lain pud kay nang baho sa nilabahan nga wala matarog ugah. Si Renante Cuiba Senior, buntag pastor watching from Bantayan Island. May buntag sa itong mga kaigsunan sa Bantayan Island. Musta mo diha? Karon na sugod-sugod nagkulan-ulan mga igsoon. Ayun niya, ambing-ambing lang yun, no? Ay, salamat tas Ginoo nga sa atong lugar diri sa Visayas, wala ta agiig bagyo. Kay kung naagian pagbagyo, luoy kayo ang mga pinugas. O niya karon nagkalabang na gyud ang mga mais diri sa kabukiran. Ug atong ipasalamatan ng Dios nga ang gilikay ang atong mga tanom diin nakalabang na gyud ang atong mga tanom. Kay nagsugod naman og kanang bitawng paglaya kung sa kuan pa na paglagas sa uban nga mga lungwahe. Ilagas na ang mga puso sa mga mais. Pero kanang lagas mga kaigsunan sa Amuas Negros, gukod. Gukod, lagas. Pero pag abot diri sa Cebu, ang lagas diri mga kaigsunan na laya di ay. Song request pastor, labihan. Okay, daghan pag yun no. Ang mga request awit makalangit. Ug akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala aron sa makanato makadungog usab sila sa pulong ni Lord. Si Ros Datuo niyo, morning pastor request kog song kaksako. Salamat, God bless pastor uban sa imong pamilya. Next song pastor, makalangit ang gugma mo. Okay, murag ubay-ubay na gyud ang gi-request sa atong igsuon nga nang laba. Murag wala pa siguro ni nang laba kay matud pa sa atong igsuon di sa ko mo replay kay murag na busy ko. Okay. Si Mary Ann Tungkay, good morning Pastor Wansing from Padre Faura, Manila. Request kog kanta pastor tumawag ka. Okay, murag ubay-ubay na gyud ang inyong mga request dire sa ato ang programa. Awit makalangit mga kaigsuonan nga atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa na ay rason. Okay, na ay awit mga igsoon ay rason. Mayo nga buntag no, mayo nga pagig-uban bisan sa atong mga kigsuonan nga nagsunod og nag-share sa atong nga programa. Matud pa si Romelita Bugais Pilisco, maayong buntag pastor, salamat Lord sa kahigayonan, amen. Di jud nato undangon ang atong pagnagtigom bisan kining imong programa nimo pastor or among programa nimo pastor usa ni ka mga makapalig-on sa atong pagsunod kang Hesukristo.
no? Tama, pastor, imuhang gisulti. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, oras sa adlaw o gabi, bulan, katuigan, isalig nato ang tanan. Sa bala ang Dios Ama sa langit, isalig ang tanan kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. God bless you, pastor. Amen. No? Gikan ni Sister Los Minda Galigo. Murag wala may tingog ning walay rason, naay rason. Manginta kog kanang naitingog kuno ha. Okay. Dayon nagulanan nagalirong, luha walay paghunong, nakapangutan na ka, hay ng Diyos. O higala ko, ihasa ko, naagian kong kalisod. Atong hinumduman na ang Diyos, wala siyang bibiyang, na ay rason ang tanan sa kinabuhi mo, ang pag-antos mo upang Gikan ni Mary Rose Villeres, pastor, request kog makalangit, pastor, inspirasyon ka. Salamat, pastor. Og request ko awit makalangit katapusang lihog gikan Rumilita Buga Espiles ko. Gikan ni Brother Rian Sumanday. Salamat, pastor, request kog song Jesus salamat. Ubay-ubay na gyud ang mga awit diri nga gipaabot diri. Lamang dili nato patukar o dili nato matagaan ang tanan sa atong panag-uban tungod kay human ining awit na ay rason moadto na ta sa pulong sa Ginoo. suklan ta ang kaaway, padayon lang. Wala ka nang inusala, ang Diyos at taliwala. Adunay 15 ka mga kanta na wala pa nato mataga ang pagtagad. Daghan gyud ano 15. Dili nato mahurot nato pag patukar ang ubang kanta. Ang pag-antos mo Akong gihangyo matag usa nga andam-andam na ta sa ato ang Biblia ug ablihi daan ang inyong Biblia diha sa Kolosas kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 20 hangtod sa versikulo 23. Adunay tulo ka bersikulo nga atong hisgutan nga diin atong karong pamalandongan. Ang akong gibutang dinhi mga kaigsona ng mga ordinansya sa unang mga simbahan supak gayud sa kamatuoran. Mao nay gipakita sa tulo ka bersikulo nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa maong libro sa Kolosas. Kapitulo 2, 20 to 23. Opat ka bersikulo no, 20, 21, 22, 23. Dihasap ko na agian kong kalisod, atong hinog. Gikan ni RCL mo Matondo, request ko og song Holy Forever. Okay. Si Lia Jean Tahan Langit, amin. Dalaygon ang Dios. Salamat, pastor, sa pulong sa Dios. Sherwin Dayani kading good morning, pastor, kumusta? Salamat, okay ra gyud mi diri. Ang Dios nagauban, nagaproteksyon. Ug dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga magapanalangin sa ato ang matag usa, ilabi na sa ato nga pakiguban ug pagpamati sa pulong sa Dios nining taknaa. Ako nagtuo nga nanamoy Biblia og inyo nang giablihan diha sa inyohang pakiguban diri sa ato ang programa. Adto na ta mga kaigsuonan sa paghisgot sa pulong sa Ginoo sa Kolosas kapitulo 2, 20 hangtod sa 23. Giuluhan ni Apostol Pablo pagkamatay o pagkinabuhi uban ni Kristo. So gikan sa kamatayon o ngadtos kinabuhi diha kang Kristo. Gikan sa kamatayon ngadtos kinabuhi ni Kristo. So unsa may mga gipakita
ni Apostol Pablo sa kinabuhi sa tao nga nabuhi diha kang Kristo. Kay do na magoy mga daghang mga hinungdan o rason nganong ang tao nabuhi sa panultihon sa uban, muingon dayon ang uban, dili ko mabuhi kun wala ka. Samtang naninguha pa. Pero kung magminyo na gani, dili na nalitokon kanang pulo nga dili ko mabuhi kun wala ka. Pero kung uyab pa gani, moingon dayon nga nahingpit akong adlaw sa dihang nakadungog nimo. Patinindotan na. Kana bitaw nga manag-uyab pa. Moingon gyud nga na moadto gani kaslain. Di gyud ko mabuhi. Kinsa may nakaswag pagbati anak diha. Nato diri. Nga murag di malipay, murag way adlaw, murag dunay mga panahon no, grabiha bitaw ning drama sa kinabuhi. Magisgot gani og relasyon. Ambot lang. Naay mga panahon nga murag walay lami ikaon. Kasuway mo ana? Ikaw Pastor Gideon nagkasuway? Nagkasuway oy. Murag pugwa sila kasuway. Ang ising-isi biasad mo diha murag wa po mo kasuway. Kasuway ta oy. Kana bitang murag mo ingon dayon ang ato ang kasing-kasing kaniadto nga murag di gyud ko mabuhi kung wala ka. Pero kini di ang pulo nga dili ko mabuhi kung wala ka. Dapat ay nato ni isulti ngadto sa Dios. Kay mao magyud nay tinuod nga sitwasyon. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ay matod pa ni Dave Mingito Garces. Nakasuway pastor oy. Tanawa nagkasuway lagi. Kasuway gyud mga kaigsuonan. Pero alang ni adtong walay uyab, ayaw pon mo og kanang pamugos og pagpanguyab. Kay basig magmahay niya mo. Maubitaw to naikanta na nato dinhi mga kaigsuonan nga kanang Kristohanong batan-on. Kristohanong batan-on. Unya ang wa pa kuno uyab, ayaw gyud na lang pamugos og pag-uyab. Uyab pasig magmahay ka. Ayaw kaguol kay ang Ginoo nga tong ilagaran dunay siya giandam. Alang kanimo nga maoy imong ikauban hangtod sa kahangturan. Nindot kaayo no kanang mensahe sa awit nga Kristohanong batan-on. Ato po nang nagama, ato nang naumol diri sa itong programa usa ka awit Kristohanong batan-on. So kini nga pulong mga kigsunan nga moingon ta nga dili ko mabuhi kun wala ka. Ato ning itudlo sa ato ang mga kabataan o kabatanunan nga adto nato ni ilitok sa Dios. Adto nato ni isugilon, isulti ngadto sa Ginoo nga Lord di ko mabuhi kun wala ka. Para pagpakita nga wa tay laing nahatagan ug wala tay laing gihigugma kun dili ang Dios nga mao'y tagias tanan. Mga igsuon, ang pagkamatay o pagkinabuhi uban ni Kristo mao ni uluhan ni Apostol Pablo. Murag si Ginalyn Villaera matod pa murag tanan man pastor basta nakauyab na. Dadaan palagi ko. Tinuod gyud no? Hindi ka nagdrama ni atong kinabuhi. Kanang hisgutan nato kaning atong kinabuhi no? Magludlo dayon, dili gyud mo kaon. Unya murag taas kay ginuhon-una, magpitok-pitok ang mata. Pero naa na gani problema, magminyo na gani na problema. Ala. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kigsunan, sa ato ra gyung tawhanon nga kinaiya. Tawhanon nga kasing-kasing. Mao na giingon diha sa Biblia nga limbungan. Limbungan ang atong kasing-kasing. Mao bitaw nang kinahanglan siyang mabag-o, kinahanglan siyang maputli, kinahanglan siyang mahugasan. Kinahanglan siya nga malimpyuhan o walay laing makalimpyo kundili ang pulong sa Dios og ang dugo ug sakripisyo sa atong Ginoo nga iyang gihimo dito sa cross.
Mao bitaw na nga kung naay mga pagbati nga dili nato ma-adjust kaniadto, dili ta maka-manage sa ato ang mga pagbati kaniadto, karon nga nanatas Ginoo maka-manage gyud ta. Sa panahon nga dunay kagulanan, kaguol, kasakit, maigsuon madumala nato tong kagalingon. Ma-manage nato tungod sa mga saad sa Dios. Munang bless kahit ang mga Kristohanon, kay bisan unsa pa na kasakit, bisag unsa pa na kapait, bisag unsa pa na kalisod, bisan unsa pa na mga kaigsuonan kabugat, makadumala ka. Di ba makadumala na ta sa atong kaugalingon? Dili kay ang pagbati na mo dumala sa ato ang kaugalingon. Kuyaw kaayo kon ang pagbati na mo dumala, kanang emosyon na bitaw, kanang emosyon na mo'y mughari sa atong kinabuhi kabantay mo, ang uban magligid-ligid, ang uban magkurug-kurug. Pero kung nanatas Ginoo, wow, moingon gyud kong kahibulungan. Kay makamanage naman ta, makakontrol na ba kumbaga, tungod na stabang sa pulong sa Dios. Bless kayo ta nga naatay pulong sa Dios. Ingon din sa 20, namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo nga daw iya pa kamo niining kalibutana, nganong nagtuman pa man kamo sa mga tulumanon. Ingon sa ayaw pagkupot ni ana, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto, dili na magpulos kining tanan, human kini magamit kini mga sugo og mga pagtulunan nga binuhat lamang og tawo. Sa tinuod daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilahang minugna og taphaw nga pagpaubos og hilabihan nga pagdagmal sa ilang lawas, apan dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Nindot kaayo kung maminaw tas pulong sa Dios, daghan kay tang makatunan. Unya sa dihang maminaw ta sa pulong sa Dios, makadungog tag mga answer no sa tubag sa atong makita. Kay daghan magong mga pangutana nga mahitabo maumol sa atong nahuna sa dihang makakita ta nga dunay mga tao nga magpalansang-langsang, dunay mga tao nga magpinitensya sa ilang kaugalingon, magbunal-bunal sila, labi na sa kanang Holy Week, Marso ug April, kanang bulan sa Marso ug April mga kaigsunan, kay magpuli-puli man ang kanang balaang adlaw or Semana Santa na ay mga penitensya nga himuon sa mga tao nga magbunal-bunal sila. Unya duna siguro'y moabot nga mga pangutana sa atong kinabuhi nga samtang makakita ta nganong ilang man ang gibuhat, nganong man ang ilang himo, maluwas ba sila ana, makatabang ba na nila, makapasuod ba na nila sa Ginoo. So usas mga bersikulo nga mutubag sa mga pangutana nga miabot sa ato ang hunahuna sa dihang makakita ta sa mga gihimo sa mga tao. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, bless kayo ta kay gitubag ta sa mga bersikulo nga ato karong nabasa. Ang gisugilo ni Apostol Pablo nga duna di ay mga simbahan nga nagtudlo og mga pagtulunan nga dili gikan sa Dios. Ang giklaro dinhi hinimo sa mga tao. So giklaro usab ang mga pagtulunan kung unsa ang mga pagtulunana nga hinimo lamang sa tao. Mao na nga ang mga ordinansa o mga role sa unang mga simbahan supak sa tinuod nga mensahe sa kamatuoran. Mao na imong makita dinhi sa Biblia nga atong gibasa. Sa bersikulo 20 mga kaigsuonan, kining bersikulo 20, kung inyong tan-awon ra gyud inyong Biblia, kay ako gatan-aw magyud kog Biblia. Gani gawas lang ani, do na bagyo koy dakong Biblia sa akong atubangan. Kay sa ako nang gikaingon, walay laing nakapausap sa akong kaugalingon, ang pulong sa Dios. Walay laing nigiya sa akong kinabuhi ang mensahe sa Dios. Nausab ang akong kinabuhi, na bago akong kinabuhi, na ay kaisog, na ay kusog sa pagpadayon sa pagsunod kang Kristo tungod sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios nga kanunay natong madunggan,
mao nay muhatag natog kapagtuo. Kay ang pagtuo walay laing dapat gigikanan kundili ang pagpaminaw o pagbasa sa mga pulong nga naa sa Biblia. Mao nay buhing pagtuo. Mao nay tinud nga pagtuo, kanang pagtuo nga gikan sa pagpamati sa mga pulong sa atong Ginoo nga mabasa gyud sa Biblia. Pero kung ang pagtuo mga kaigsuonan nga gikan sa pagpamati sa mga pulong nga wala sa Biblia, mao na nay mga patuo-tuo. Kung naa gani mga pagtulunan or gitawag mga ordinansa, mga rules and regulation diha sa inyong simbahan nga wala gani magbasis Biblia, mga tinumo-tumo na lang ng mga tulumanon or mga hinimo na sa mga tao nga dili makatabang nato kung atong sundon. Kung dili gani makatabang ang maong rules and regulation o ordinansa diha sa simbahan, walay kapuslanan. Gausik-usik lang na sa panahon, gausik-usik na lang na sakripisyo. Mao na nga imbis ang atong kusog atong ihalad sa Dios, ato ang gamiton sa paagi nga gihigugmas nato ang Dios sa tibok natong kusog, apan kay nabahin man kay ang atong kusog ato manggigamit sa pagsunod o pagbuhat sa mga ordinansa nga hinimo lamang sa tao. Ug ang nakabantay niini kita rapod mga kaigsuonan nga tinuod nga nahiusa ni Kristo. Sa bersikulo 20 mga kaigsuonan, giklaro nga ikaw ug ako namatay nata uban ni Kristo. Kanang bersikulo 20, timan ini ha, dili ni alang sa tanang magtotoo. Ngano man Pastor Gideon? Dili ni para sa tanang mga magtotoo. Kining maong mensahe. Kundili alang lang ni sa mga taong nagtuo nga nagpabautismo. Kay kinsa man ang tao nga namatay uban ni Kristo, di ba gatong mga taong misunod sa sugo ni Jesus nga kinahanglan og bautismo? Alang sa ubang mga simbahan, mauni usas mga kana bitawng doktrina nga walay gahom nga imong makit-an sa mga doktrina sa mga simbahan nga ang ilang doktrina minugna lang sa tao. Nga matud pa walay labot na ang bautismo. Dili na importante. Mauna nga ang uban wala gyud mamautismo pero ang uban sa namautismo pod. Pero giklaro dinhi mga kaigsuonan, kining maong mensahe alang lamang ni sa tanang mga tao nga nagtuo nga nagpabautismo. Kay sa ako nang gikaingon, kinsa man di ay ang namatay uban ni Kristo, di ba katumang nagpabautismo? Pangutana, tanan bang mga tao nga nagtuo nagpabautismo? Wala. Pero bless kaayo ang mga tao nga nagpabautismo. Kay ngano man sila ang tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Muna nga mabless ko sa maglantaw kog mga kanang gipang upload sa FB nga dunay 50,000 ka mga tao nga nagpabautismo, dunay 5,000 ka mga taong magpabautismo parting nindota ay. Malipay ko mga kaigsuonan kay maunay sugo nga gipakita sa balaang kasulatan. Ang pangutana ikaw, kumusta naman ka? Nagpabautismo na ba ka sa paagi sa atong Ginoong Hesukristo o sa mga klase nga bautismo? Kay diha sa bautismo gilubog man sad na. Nganong maghisgot kog bautismo nga wala man diha ang pulong bautismo diha sa bersikulo 20? Kinahanglan hisgutan gyud nato ang bautismo tungod kay kining maong mensahe nagpakita ni sa mga tao nga tinud-anay nga misunod sa sugo ni Jesus. Katong nagpabautismo, namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana. Apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo nga daw iya pa kamo niining kalibutana. So ang mga tao nga nagpabautismo, igo rang nagpabautismo nga sa pagtuo nga sila namatay uban ka Kristo, nahiusa kang Kristo mga kaigsuonan. Kay mao man gyud nay gipakita mga kaigsuonan sa Roma kapitulo 6. Roma kapitulo 6 dunay giingon din ha.
Unsay giingon diha sa Roma Kapitulo 6 ba to? Ato ning tan-aon. Diri sa bersikulo 3, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo. Roma Kapitulo 6 bersikulo 3 ko nagbasa. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Ya kinsa may Kristohanon nga gibautismohan o nagpabautismo, ikaw na bless kayo ka. Pero ni adtong mga tawo nagtuo wa gyud magpabautismo, magtapok mo atong doktrina pod nga wala nila tagaig bili ang sugo ni Hesus nga pagpabautismo. Kaya naamaw ko yung mga simbahan gyud nga mupursigi gyud sila, mangusog gyud sila nga wa na lagi labot ang bautismo. Naluwas gani tong usa ka makasasala nga wa gani to'y bautismo. Ala, naaday mo ato? Naaday sila ato? Wala man sila dito. Kadugay na atong nahitabo. Dili to pwedeng gamiton nga sumbanan. Kay ang atong sumbanan o ang ato ang pattern sa atong pagpuyos kalibutan sa pag-alagad sa Dios si Jesus. Si Jesus gani nagpabautismo man gani para dunay sumbanan. Unya unsa may nahitabo sa mga tao karon, daghan kaayong mga gihimo sa mga kasibahanan nga pagpabautismo or namautismo dili sa gipakita sa Biblia. Na ay namautismo nga nagtindog ra, na apoy namautismo nga gipalingkod, na apoy uban nga gipadayb-dayb dito sa planggana. Labi na kung mga bata pa. Unya na apoy namautismo nga pangutan-on usa man nakita ni mo Ginoo. Maingon po tong gibautismohan murag wala pa man. Hala tuslob sa. Nya unya usa man pagtunga unsa man nakita na mo Ginoo. Wala pa gyud pastor. Tuslob usa tuslob. Nadugay tinuslob mga kigsuonan. Murabi nagmalumos na. Kanang murabi taw kag malumos. Daghan na bitaw kang murag aninipot nga makita. Amo ingon na lang. Inig hawas, inig tunga. Unsa man nakita nang Ginoo? Murag nakita na. Murag wala pa kanang klaro-klaro. Tuslob na sad. Nanaghan bitaw ng aninipot, aniingon na lang, nakita na gyud. Sige padayga ang Ginoo. Human ang kagbautismo. Pretindagahan ang mga pagtulunan nga nang lutaw karon mga kaigsunan mahitungod ining bautismo. Nya tungod siguro sa kadaghan ang uban sad murag kanang samuka na, amo ingon na pud nga wala ayon ang bautismo. Dili na mao'y importante ang bautismo. Pero ang Biblia nagsulti nga kinahanglan magpabautismo ta o kinahanglan sa paagi sa bautismo ni Ginoong Hesus. Kanang miadto siya sa tubig. Dili ang tubig mo'y miadto kang Hesus, siya mo'y miadto sa tubig. Pero lahi naman karon. Ang tubig na may kabuon, ang tubig na may kaluson og dadon sa tao, dayong bautismohan ang tao. Pusdak-pusdak sa tubig. Wa gyud ayo. Mga pagtulunan og mga pamaagi sa tao nga sa unang panahon nahitabo na gyud ay na. Nya daghan kay mga rason. Ang tao nganong nagpabautismo siya nga nagtindog, nganong kinahanglan bautismohan ang tao nga nagtindog. Kay si Pablo kuno nga naagyoy nakiglalis nako ana. Ingon siya nga onyag makabasa ko sa Biblia nga dunay tao nga gibautismohan nga nagtindog. Pildi na ka. Ingko nga lahi man sa nang imuhang gustong mahitabo. Kana mang gusto nimong mahitabo, pildi og daog og pildi. Murag anad kag sugal brad. Ako sa giingnan. Kay dito sa panahon ni Pedro, sa diha nga si Pedro giampuan ni Ananias nga usa ka hamtong magtotoo. Sa diha nga si Pedro gipandungan, si Pablo gipandungan mga igsoon, gitawag pag Saulo. Dili aron mga igsoon sa paagi nga mabautismohan siya sa Holy Spirit. Sa bautismohan sa tubig.
Kundili gipandungan siya aron mapuno madawat niya ang balang espiritu ug mamaayo. Ug sa dihang naayo si Apostol Pablo nga mao punay gisunod sa mga manalagna og kanang mga inaw-inaw man siguro kanang binisaya. Kisa may nakakita, nakasaksi nga magpatambal anang mananambal binisaya nga naay maghubag gani dire unya palingkuron dito sa limpyo nga plastic. Unya kiyas-kiyasan atong unsa to ilang kiyas-kiyas. Unya mga hulog po ng himbi sa isda. Kay diha sa panahon ni Pablo, samtang giampuan siya, naay mga natagak gikan ni Pablo. Ato ra guning basahon mga kaigsunan. Na sa Roma kapitulo 9 man siguro na. Buhat kapitulo 9. Buhat kapitulo 9. Bersikulo 17. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong panagtigom nganhi nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab og mapuno sa Espiritu Santo. Mao toy rason nganong giadto sa ni Ananias, no? Nga makakita si Pablo pag-usab unya mapuno sa balang espiritu. Bersikulo 18. Diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda. Unya gikan sa mata ni Pablo og nakakita siya pag-usab, mitindog siya og gibunyagan og mikaon siya og nabaskog. Mitindog siya og gibunyagan. Mao ni uban nga mga doktrina, amo ni gikuhaan sa ubang mga doktrina sa gitawag purim nga bautism. Kana bitawng bubuan lang kag tubig or kaha. Kaluson ra ang tubig didto sa kabo dayong ibutang diri sa ulo. Amo na say purim baptism. Nya mo nay gipasab mo nay bersikulo nga ilang gikuhaan nga diha may nahulog nga daw mga himbis og isda gikan sa mata ni Pablo og nakakita pag-usab, mitindog siya og gibunyagan og mikaon siya og nabaskog. Now, ang istorya manggod ini mga kaigsuonan, si Ananias wala say authority ni aning panahona ni wa gani siya siguro masayod sa pamaagi unsaon pagbunyag ang usa ka tawo sa pagbautismo sa tubig. Usa sa mga nakabunyag mga kaigsuonan nga dili apostoles si Felipe pero nahimong ebanghelista. Pero si Ananias dili siya mga kaigsuonan nga makaingon tang makahimo ni ining pagbunyag og bautismo sa tubig kay hamtong ra siya nga magtotoo. Kung imong lantawon ang iyang istorya o kahimtang sa iyang pagkakristohanon. Kung bautismo ni sa tubig mga kaigsuonan, ang pulong pagtindog wala na magpakita diha-diha nga gibautismohan dayon sa nang tindog na gibunyagan unya na baskog ming kaon. Now, ang uban nga mga Bible scholar ani, kung imo na siyang tan-awon gyud, milakaw ni si Pablo, mi tindog ug milakaw si Pablo ngadto sa tubig kon kini bautismo sa tubig. Pero ang gipakita magud sa Biblia dunay duha ka klaseng bautismo. Bautismo sa tubig ug bautismo sa balang espiritu. So kining mao nga mensahe mga igsuon nagpakita ni sa gitawag pagbautismo or pagkapuno sa balaang espiritu. Kay mao magyunay rason nganong gipandungan siya ni Ananias. So dili ni siya pwedeng gamiton mga kaigsuonan nga hinigiban o rason aron matuman ang mapahaom ang gibuhat sa uban nga mga Kristiyanon nga purim baptism. Kay ang purim baptism mga kaigsuonan wala na siya matungon sa gitawag baptism. Kay ang tinuod nga bautismo gikan na sa pulong mga kaigsuonan baptiso.
buti pasabot to deep to, kana bitang ilubong ka, immerse, iunlod ka sa tubig, dili lumsan kundi iunlod ka nga nagrepresent sa paglubong. Kanang tao nga ilubong, higda na siya, dili na sa patindogon, dili po na siya papalingkoron, munang ihigda gyud. Kanang insakto nga pagpabautismo or isakto pagbautismo, ihigda gyud ang tao sa tubig. Dili kay nagrepresent ang bautismo sa kamatayon o paglubong, nagtindog ra. Mao na nga daghan nga mga pagtulunan o mga ordinance, mga kaigsuonan, mga gihimo sa mga kasimbahanan nga dili mao og dili haom sa Biblia, bisan gani sa atong panahon karon. Magbantay gyud ta. Mao na nga dito sa Kolosas, mga kaigsuonan, ingon dito sa Kolosas bersikulo 20 nga namatay na kamo uban ni Kristo, og kining mao nga mensahe alang lang ni sa mga taong nabautismuhan. Kay sila man ang nakasinati o sila man ang nakatuman sa gitawag pamaagi aron pagpamatuod or pagkasinati no sa kamatayon ni Hesukristo. Nya daghan kay nagtuo nga wala magpabautismo. Daghang kaayo. Siguro pipila nato nga naminaw wala gyud magpabautismo. Kanus amang ka magpabautismo? Kanang magtinga na? Wala na'y panahon. Ang giingon sa Biblia, dunay panahon ang tanang butang. Kung sa imuhang sitwasyon karon makahimo ka sa pagpabautismo, di pagpabautismo. Sa paagi sa gipakitang example o panig-ingnan sa atong Ginoong Hesus. Nga siya gyud miadto sa tubig, dili kay ang tubig maoy miadto kang Hesus og nahitabo ang bautismo. Sama gud sa usa ka yunoko nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza nga nagsakay og karwahe nga nagbasa sa Biblia sa basahon ni sinulat ni propeta Isaias. Gibautismohan sila taliwala sa ilang panaw. Nganong gibautismohan siya kay naay daghang tubig. So kini nga dili gyud ta ka ingon, mga kaigsuonan, or dili ta matingala nganong dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga nagsunod gyapon ang nang mga patuo-tuo, nagpauto-uto sa mga tinuohan tungod kay wala sila or wala nila masinatii ang tinuod nga kanang kamatayon ni Hesukristo. Daghan mga Kristiyanon nga wala magpabautismo. Mao nang dali rang madala sa mga tulumanon nga dili na dapat himuon. Nga matud pa dinhi sa bersikulo 21, ayaw pagkupot ni ana. Daghang mga tao, mga kaigsuonan nga nagtuo Ginoo pero naagyapon sa mga pagtulunan sa tao. Kay ang pagtulunan sa tao, mga kaigsuonan, moingon dayon nga ayaw kupot ana kay hugaw na. Kanang baboy ayaw kupot, ayaw pagbuhi ana kay baboy, hugaw ng baboy. Kay mao man ay mga doktrina o pagtulunan sa karaang panahon. Pero human naman na gipakamatian ni Jesus. Pero daghang pang mga tao nga nagtamod ni ana, labi na sa mga tao nga nagtuo Ginoo pero nagtamod sa adlang ipapahulay. Naay mga tao nga gidid-an nila sa pagtilaw sa mga mahugaw nga pagkaon. Unya ingon dinhi paghikap. Si Apostol Pablo nangaturungan. Ingon siya nga dili na magpulos kining tanan human kini magamit kini mga sugo ug mga pagtulunan nga hinimo lamang sa mga tao. Ang mga tao nga nagbuhat niini gipakita usab ni Apostol Pablo nga mura pag sila'y sakto. Mao na nga makiglalis o makigdebate paning klase nga mga tao ni antong mga tao nga nagtamod sa adlang ipapahulay, nagtamod sa mga pagkaon nga balaan og dili balaan, hugaw og dili hugaw. Kusog kay na silang makigdebate. Unya dili gyud na sila mo sugot nga sila mo'y sayop. Kita mo'y sakto. Mga igsuon ko sa Ginoo, wala may laing sakto kundi ang pulong ra gyud sa Ginoo. Unsa man ang pulong sa Dios, mga kaigsuonan, sa ato karong nadunggan,
Ang pulong sa Dios nga ikaw ug ako namatay na tauban kang Kristo. But ipasabot si Kristo na ang nabuhi. Kay nabanhaw man sad ta uban ni Kristo. Ang tinuod nga Kristohanon bag-o nagyog kinaiya. Bag-o nagyog batasan. Bag-o nagyod og pangandoy, panglantaw, tinguha sa kinabuhi. Munay tinuod nga Kristohanon mga kaigsuonan kus Ginoo. Kung makakita tag mga simbahan nga daghan nga mga pagtulunan nga murag sa Binisaya pa OE na kaayo ba? Over na gyud ka OE. Dili na siya maayo. No, dili na siya maayo mga kaigsuonan kus Ginoo. Ug dili na nato tugutan nga magpailad pa ta. Kay kung tugutan nato nga magpailad ta, daw sama ra pud tas mga tao sa mga Kristohanon sa Galacia. Adunay pipila ka mga tao diha sa Galacia mga kaigsuonan nga magbalhin-balhin. Ay matud pa diri sa Kolosas. Sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 8. Ingon dinhi busa matguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa pagtulun-an nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. So dunay mga pagtulun-an na dili gikan ni Kristo. Si Los Minda Galigo. Tama pastor, ako pagbautismo nako giunlod ko, gipahigda ko. Tama gyud imong mensahe. Totoo yan. Thank you. Gikan ni Sister Los. No, salamat kaayo. Tinuod gyud na mga kaigsuonan. Gikan ni Jane Candelario. Maayong buntag Pastor Gideon Candelario on air nagkasusayn FM 95.3 Balok Santo Niño Tanhay. Tanhay City. God bless everyone og sa tanan tibuok nga moong pamilya. Salamat kay Pastor Sap og si Jane Candelario. Muna nga kining mensahe sa Kolosas kapitulo 2 20 og 23 hangtod sa 23 alang lang ni sa mga tao nga nagpabautismo. Katong bautismo nga tinuod nga paagi ni Kristo. Dili tong bautismo nga paagi ra sa simbahan. Kay daghan man kung ngayong bautismo mga kaigsuonan gikurap ang teaching ni Jesus, gikurap ang gihimo ni Jesus. Ang gihimo ni Jesus, imagine ha, gikan sa Lake of Galilee. Gikan sa kana bitawng linaw sa Galilea. Kung lantaw nato kining mapa sa Lake of Galilee, naa magitay mapa dire, gawas lang sa Biblia sa cellphone, wa gyud nay mapa. Pero sa mapa sa akong Biblia mga kaigsuonan, nindot ni siya akong Biblia kay colored, na colored ba? Unya asa naman tong mapa dire? Okay dira, mapa. Puro ni siya mapa. Mapa. Nya na dinhi ang istorya sa mga biyahe ni Pablo, ibin sa biyahe ni Jesus. Naa dinhi sa akong mapa. Muna nga damor kong nagtuon ani, mura po kog nakasaksi sa mga panghitabo sa panahon ni Pablo o sa panahon ni Jesus. Mura ba kog nakakita og salida nga magtuon ko aning maong Biblia. Kay naa dinhi ang mga mapa. Klaro kayo ang mapa. Kung yun ang pakita ninyo. Now, kung akong tan-awon ang mapa sa Sea of Galilee, pero kung imo na siyang tan-awon, Lake of Galilee, yun na siya. Pero ang uban, gisulat yun dire nga Sea of Galilee. Pero kung imong lantawon manggod sa mapa, kuan ra gyud siya, lake ra gyud siya. Kay perti ra gyud gamaya. Unya ang kasaysayan manggod nga gisulat ni Mateo, kung kasaysayan mahitungod sa pagpabautismo ni Jesus nga sulat ni Apostol Mateo, gikan manggod sa Galilea si Jesus, miadto ra sa Jordan. Nya kung imong lantawon ang Jordan perting layo layo kayo
Noon kung imong lantaon ang Sea of Galilee, connected siya na ay sapa diha paingon sa Dead Sea. Nga dito na mauni ang gilabang nilang Moses uban sa pila kalibo ka mga Israelita kanang gitawag Dead Sea. Mao na nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gikan sa Sea of Galilee miadto si Jesus sa Jordan aron pagpabautismo. Wala gyud siya moingon nga ngadto sa iyang mga tinun-an kay nagsugod biya si Jesus mga kaigsuonan kung imong lantaon og ministry kung imong lantaon sa bata pa siya. Nagsulti na sa mga mensahe sa Dios. Pero ang pagsugod gyud niya ministry katong napuno ni kunsad niya ang balang espiritu sa dihang human na siya bautismohi. Mao na nga kining maong bautismo nga gipakita ni Jesus, mao ni insakto gyud nga panag-ingnan. Mao nay dapat sundo natong mga Kristohanon. Pero unsa may gibuhat sa ubang mga Kristohanon nga moangkong Kristohanon? Kung imong lantaw nagtinapulan, ang uban bubuan ra didto sa ulo, ang uban ang ilang simbahan na ana ditoy murag swimming pool likod sa ilahang pulpito parag na ay magpabautismo atos lob ditso. Pero si Jesus mga kaigsuonan miadto siya sa Jordan. Nya kung imong tan-awon og tun-an nimo ang kana bitang unsa ang gikalayon ani nga diin nagpabautismo si Jesus gikan sa Sea of Galilee, perting layo perting yung layo nya mo nay gilakaw ni Jesus. Si Jesus gani nagsakripisyo, nagantos aron siya magbautismuhan. Unya giusobras ubang mga doktrinas mga tao nga matud pa ni giingon ni Apostol Pablo nga mga pagtulon-an ra gyud sa tao, hinimo ra gyud sa tao. Kana mo ingon ang tao nga sige ra gyud brad, okay ra, importante ra gyud to, nabautismuhan na ka og kanang pinapusdak nya naapoy pinapisik-pisik, okay ra na brad, importante pagtuo. Unsaon pag-ingong pagtuo nga wa kay kamusunod sa pamaagi ni Kristo? Kaning ubang mga teaching bitaw kaingon ko nga makaguol mga kaigsuonan. Wa gyud mao na nga ang atong mahimo pagampo ra gyud para nila, pagampo ra gyud. Matud pa ni Mirelos Villares ingon din mga kaigsuonan, tinuod jud na pastor bisag naay kalisod kung naatay Ginoo malipayon ra gihapon. Unya dili pareha sa una nga walay kwarta kay magmugot ang naong, kay makaana jud ko sa akong bana nga nablis kaayo ta nga sa usata ka gipili sa Ginoo nga mga lagad niya, kay kanunay tang malipayon bisag dili man jud sayon ang kaminyoon, pero kung naatay Ginoo ang lisod mahimong sayon. Labi na kung kitang tibuok pamilya nangalagad. Tinuod gyud. Murag ang gi-replyan ani ang kaminyoon. Gahisgot tag kaminyoon kaganina. Si Bing Dandan, good morning Pastor Gideon ug sa tibuok pamilya. Okay. So dinhi giklaro nato mga kaigsuonan nga importante gyud ang bautismo. Importante. Pero alang sa uban dili kuno importante. Para po na nila. Pero sa gipakita ni Ginoong Hesus o sa mga pagtulunan sa Biblia, importante ang bautismo. Ang water baptism, importante. Nga sa atong pagbautismo, gilubong kita sa tubig. Kay maunay usas mga simbolo nga kita namatay uban ka Kristo. Ug dili lang kay sulo simbolo lang na, kundi sugo gyud na sa Ginoo. Susugo gyud na sa atong Ginoo. Ang pulong mga kaigsuonan nga namatay, but ipasabot, wala na tay relasyos kalibutan. Dili na buhi ang atong kaugalingon. Pero kung naapamanggan ni mga panahon nga murag mubangon, murag mabuhi ang atong tawhanong kaugalingon, ingon si Apostol Pablo sa Colosas kapitulo 3:5 man siguro to. Ingon siya nga Colosas 3, Colosas 3:5.
Ingon dayon siya nga, busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa lawayong pakigilawas, kalawayan, kaulag daotang kailibgon, kakog og maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Kung mao na gani nay mo tumaw sa atong naunang kasing-kasing, ato dayong kana bitawng rebuke-on. Ato dayong itugyan sa Ginoo. Atong rebuke-on. Atong papawaon og atong naunaon nga nabuhi ta diha kang Kristo. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga doon natay mga pulong nga nasabtan sa atong panag-uban ug doon natay pulong nga angay tipigan. Una, ikaw ug ako bag-o na gyud ta taho. Nataho ta diha kang Kristo. Og ikaduha, dapat dili ta musunod sa mga doktrina or sa mga ordinance o sa mga rules and regulation nga wala sa Biblia. Labi na anang pagbuhi og baboy, moingon sila nga bawal ang magbuhig baboy, bawal ang mukaon. Say bawal nga. Wa naman na bawal sa Biblia. Ha? Muna nga ang atong buhaton ani katong mga tao nga nagtamod gihapon sa mga pagtulunan sa tao, ato ra silang iampo. No, ato ra gyud ang iampo sila. So magampo ta mga kaigsuonan, oras nato alas 11:17 na sa kabuntagon, magampo ta. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag-usan nato kay kinabuhi. Ampo ta, atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Nagpasalamat kami sa imuhang mga pulog, mga mensahe nga among nadunggan, nga among nasabtan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga imo kaming gitudloan ug imo kaming gidasig sa pagpabilin sa pagtulunan nga gikan sa imong mga pulog, mga mensahe. Karon among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi kay wala may mahimo kun wala ka. Among isalig diha kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini inyong suon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaniod to, and God bless. Mga bagay, mag-aawit kanimo amahan, Jesus. Magahalan, mga bagay, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,